Usa ka Lapu-Lapu City 17 anyos nga lalaki gitabangan og kulata sa duha ka mga lalaki nga nag-edad 24 ug 21 anyos. Ang insidente nahulikam. Si Luan Mirondina sa report. Sa CCTV footage nga kuha sa establishmento sa dapit, makita kining upat ka mga batanong lalaki nga nagbarog-barog daplin sa karsada alauna sa kadlaw niadtong Setyembre 3. Ang ikalima kanila naglingkod sa nakapark nga tricycle. Pipila ka gutlo, kalit nga nanagan ang upat ka mga batanong lalaki nga daw may gilikayan ug nahabilin ang naglingkod sa tricycle. Dayon naabot kining duha ka mga lalaki ug daw gisukna niini ang batanong naglingkod sa tricycle ug gitabangan og kulata. Ila gilayong giapas ang mga nanagang mga batanon. Samtang ang batanong naglingkod sa tricycle nibarog ug miaksyon og tudlo ngadto sa mga nanagang minor de edad. Apan kay wa nila kini maapsi, gibalikan sa duha ka mga hamtong lalaki ang minor de edad ug gikulata og balik ug gipatiran pa. Daw may gidulit kini duol sa ulo sa biktima ug pipila ka gutlo gibiyaan ra nila ang biktima kinsa nidagan usab human sa hitabo. Matod sa 17 anyos nga biktima, wa siya matumbok nga rason kung nganong gikulata siya ug gitiunan pa siya og armas. Napabot mi ba kay mga mitangkong. Dayon katong isa yang kauban kay ginamig mga adik gami kay mga tog. Dayon mao to kay giinan sa among kauban nga katong gagmay nga kan sumbagay daw. Mao to kay tong paguli sa duha kay pagbalik na nagdagpusil. Dayon ang kato mong kauban kanang nanagan. Nya ako kay wa mo ko dagan kanang wa mo ko sala. Mao to gikuan ko gikulata ko din nagdapoy og armas niya ang iyang 38 kay gasong agtang. Samtang ang inahan sa minor de edad mibutyag nga pagkagabi niya ng adlaw mituyo pa pag-adto sa ilang balay ang duha ka mga suspitsado aron mangayo og pasaylo. Nimbad mas lang kung dili may makapasaylo ila jud kan patyon ako anak. O dapat mga jud ang nga kanang tabang ba nga kanang mapriso bitaw sila nga wa tay kagawasan kung mahimo lang nya papirmaon pud ako sila nga maginaw sa anak sa gawas sila akong pangitaan. Ang suspitsado sa ilang bahin kinsa nagpailang mga mulupyo sa subdivision sa dapit nagdumili pagluwat og pamahayag. Ngano inyo man tong gikulata ang 17 anyos? Asa mo armas ato dong? Ganiha, gipatawag sila sa buhatan ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan, diin may social worker usab nga ni-assist sa biktima. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.